Okay, maayong buntag mga amigo, amo din akong trabaho, mamasaw sa baboy taga-adlaw. Asa di ko mamasaw padaan ang mga amigo, human ako pasaw alas mga manok kay naman basta mga manok sad kani nga atong mga ipambuhi mga manok panari kani kay wa tay Bisaya ni buhi mga Bisaya kay murag apiko ug medyo pasigansi pa mga aritas mga hiniktan kay medyo malmahal sad bisag barat ang uban. Karon mga amigo ada nagpasaw ta, human ako tagpasaw sa manok, ada nang pababoy sad ta. Kani mga baboy perting kasaba grabing saba gyud. Di matabang balabi na gyud ug makabantay silang human nakag panlimpyo silang kulungan unya ilang pagtuo nga murag kaon na gyud na tabla pay gipang luba grabing saba. Pero sige lang, ang ilang kasaba mga amigo amo ko na ipasabot nga ang atong mga baboy healthy ug walay mga sakit kay mura ra gustaw basta magkaluya na ug dili active ang ilang lawas. Pasabot gyud na nga nagyud na gibati karon atong mga baboy perting kasaba ug pinaka luhag sa tanan mo nang nagpasabot ko nga healthy atong baboy ug wala sila mga sakit. Mao pasalamat ta sa Ginoo. Bisan ingon ingani kasaba sila ipabiling nga pong healthy sa panahon karon nga nikanap ang sakit nga isip ang atong gibuhat diri para malikay ang atong mga buhion sa sakit sama sa mga isip ug uban pa mga sakit diha, mga hag kolera or mga ubang pang sakit. Ang atong gibuhat lang diri biosecurity lang gyud, limpyo sa palibot, disinfect ug uban pa diha nga angay buhaton or kanay mo mga gipangsuot, mga sanina, mga short, butas, uban pa alcohol, kanang imong pangsuot nimo kinahanglan kanunay kana nilabhan dili kana nimo imong may gisuot sa gawas sa maro pa yung suot diri sa babuyan. Dili nato na angay anay atong ato ang buhaton sa atong babuyan kay usa ka ang tao kay bawom gunta nga ang tao usa sa mga career sa maong sakit maong kinahanglan tanan atong buhatong mga pamagi mao nga ato ang gibuhat. Magilis gyud tag sanina ug laing sanina usa ta musud sa atong babuyan nya dili ta magpasud bisan kinsang tawhana kun dili kita ra gyud bisan pa og sa panahon nga usahay nga lain atong lawas apan atong gipaningkamot nga makabuhat ta sa atong mga buhat na mag-adlaw kay para malikayan ug magpabilin ang atong baboyan. Mag-unsan na lang ta og simbako lang palayo, simbako ng sakit nga isip, pinakalisod nga sakit walay kaayuhan imong baboy. Ang imong mga pangandoy sa imong kinabuhi nga imong gisugal diha sa pagpamuhig baboy mawala lang sa ingana kadali sama sa pamilok kanimo. Karabing dali ara maong samtang wala pa manigingon nga maningkamot gyud ta nga mapalayo sa mga sakit ang atong baboy kay bawat tagong sige bati sa mga hagreser diha nga naigo nag-iisip dili lalim ang pagpaningkamot nato nga mudaghan ang atong baboy mawala lang sa ingana kadali. Pasalamat punta sa Ginoo nga wala gyud ta niya biyai hantod sa Pilmiro nato nagbuhit tag Bisaya usa ka buok hantod ni abot tay nga ni kadaghan nga anay bisan man naay mga pagsuway o may mga dili na to kalikayan nga bisan unsaon nimo pag mahimo kang usa ka maayong tawo apan moabot gyud ang panahon nga nay ubang tawo nga pangitaan lang kag bikil nga mahog nga ila kang himong kontra or bisan unsa man diha maong ang imong buhaton lang usa ra gyud pagpaubos dili gamiton ang imong garbo. Anya mga amigo mobalik ta diri sa atong pagpamasaw sa baboy. Ini ka man atong pasaw ani mga amigo magligo dita sa atong mga baboy kay dili gud magsilbi og di nato ligoon karon ngarong panahon na nga ting summer. Grabe ka init niya kita man mo ani ako ang building sa akong baboyan nubura gyud na siya kay mao man niya ang dinali ang pag-repair sa ato ang ad sa panahon sa bagyong Odette. Unya ang atong plano temporary ra ang atong building mo ning atong ginugbura para makatipid ta sa ligay nya unsaon taman nga ang temporary na himo mangdayon maong ani nagantos sa nigudta sa kalimuot sa atong baboy sa panahon sa ting summer. Ang akong gibuhat ani mga amigo ako na lang sa gibutan kag mga silingpan. Halos sila nagtagsa diri sa District Pin. Ako nang gibutangan og duha ka silingpan nya sa dito sa Paruwing Pin. Nagtagsa jud sila kay parang makuha ng ilang kalimot sa ilang lawas kay bisan liguon ni sila sa buntag ini ko magkaon mga amigo mobati gapon sila kalimuot ug ka init sa ilahang lawas panahon sa arinas mga alas 12 hantod sa hapon nya mao nang atong gibutang silingpan.